weeks na lang, election na. Grabe sa adlaw, pirting paspasa. Nay uban, excited na. Naasay uban, nagpangulba pa. Kalma-kalma lang jud ta. Inom tubig daghan. Di kay magsige na lang kag lagot-lagot sa uban. Char bitaw. Kay election naman sa datong topic karon. Ayaw mo kasukoy abig di pa ko kabutar. Maingon mo nga di ko dapat maghisgot og politika. Wala pa ko'y alamag and bata pa ko. Di pa ko makabuto. Yes, I know. I know, yes. Wa ko malimot nga bata pa ko. Wa ko kalimot nga di pa ko makabuto. Actually, I'm still enjoying pamanggan ni being a kid. Walay stress, walay kontra, walay kalagot, walay problema. But all I want to remind you all lang jud is please, vote wisely. Maura jud ako maingon. Yes, bata ra ko. And I don't know anything about sa mga politiko. Pero hello, I still have to remind you, nga inyong mga boto, di lang na para inyo. Apilaton may mga kabatanunan sa inyong mga plano. Kika na inyong mga desisyon karong May 9, kaming mga bata, usa ka sa makabenepisyo. Maong vote wisely para sa mga katauhan. Apil mga kabatanunan. Wala ko gayaw-yaw diri sa kamera para moingon nga i-vote si kuan, i-vote si kuan. Of course not. Natantay gitawag nga parental guidance diring dapit. Yes, ako family. Nailain-laing gipang suportaran sa politics. Nasa lagi pang idol or gipang pili. But I will never talk about that no. Cause if I do, then you're free to comment nga day di ka na maayo. But because kabaw man ko nga igo ra jud ko moingon ninyo nga vote wisely. Idi maura jud na akong tumungpo diri. Lisod pud og maura na ilitok jud na akong words diri. Like, hey, what's up mga Meg? Vote wisely. And that's it for today's video. Bye-bye. Ay, okay. Lain po kayo, no? Murag mas kadiyot pas kilat. Bitaw, but anyways, sa mga naay kaaway dira tungod sa mga politiko, nahala hinay-hinay na mong peace, galabad-labad lang dyan sa inyong ulo. Magdinumtanay mong pila ka tuig, pero ang eleksyon, usara ka adlaw, kalaki lang ninyo. Isipin mo yan, kaibigan! Pwede magsinabtanay. Like, ikaw, support ang Lenny. Then, imong igsoon, supportive pod kay BBM. Ayun, kasuko niya, uy. Iya-iya sa taon mong mga panglantaw. Iya-iya mong mga desisyon. So, move on. Magdumot naman kahinuon. Oops, iwas-iwas din. Baka ikay matamaan at magalit pa sa akin. Charot lang, bitaw. Kalma lang jud tang tanan, akong balik-balikon. Di magpadalas ka init sa eleksyon. Basin kita takihon. No, simba ko lang jud. Nasa uban na pagkamanghuhula, bukang bibig nila ang daog na midaan. Ay okay. Ay, okay! So cancel na lang po siguro ng eleksyon, uy. Na naman day nakadaog, maghago pa ta. Diba? May pahinoon mo ingon tag. Good luck sa May 9. May the best candidate win. Kanang pinakalma-kalma lang ba? Di kay, bati kay lang timsong. Daog na daan ang mua kay lamig bit. Kagamay silang mga attendees. Layo sa mua. 500k ang total attendees sa rally. Balon rigadaghan. Ay, edited. Picture naman to sa mga gatapok nga lawg sa isda. O diba, daghan kay mga say? Nya what if pildi rin yung mga gipamili nga mga kandidato? O di igo ra pud mo palaw sa ulahi? Hay, small ra jud niya akong masulti. Mga quiz ug ti, usa ra ang pinaka the best nga paagi para makabot ninyo yung mga gusto nga makadaog karong May. Naay pinaka the best way to support sa inyong mga lain-laing kandidato. Dili ang pagpangaway, dili ang paghimog trolls, dili ang pagpaggisi ug mga nakapaskil nga mga pictures or tarpaulin sa mga kandidato. Paglabaw sa tanan, dili ang pagbaligya sa inyong mga buto. But, the best way to show your support sa inyong mga piliyong kandidato is to pray for them. Simple, i-pray nga unta sila ang makadaog. Sila ang itugot sa Ginoo nga padag-on. Diba? Anak ra jud ka easy. Why bash? Why hate? I-pray. Kay ni God, wala imposible. Kung kinsa yang itugot nga makadaog, iyahan ang pagbuot. And mga Meg, before voting karong May 9, don't forget to pray first. And it first pud uy, harong di malipong and makadecide gyapon og tarong. Inom daghan tubig. Ayaw nang tagay kay parang resulta sa eleksyon, di ra pud nimo ikamahay. Basin niya hinuon magkalibat-libat ug magkalipungay.
Flip top ni, flip top. Okay, so good luck na tong tanan. Good luck, Pilipinas. Hashtag vote wisely. Hashtag have peace on earth. Hashtag no hate, just love. So that's it for today's video. God bless everyone and die. Thank you. Yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh. Yeah, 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 yeah. Oh. Shoutout di ay kay Kuya Josyang, Ate Marigold, Ate Leah, and Ate Faith. So, si Ate Faith day guys, candidate siya sa Miss Pinamungahan Ugma. So, hello ninyo from Pinamungahan. Also, shoutout sa mga YouTube commentors, Norhata Sapal Vlog PH, Raymark Gutuman, DJ Feliciano, from JB Bake Shop Tagbino, Mama Jo Mamdulino, Carolina Hitana, Charles Vavelosa, at sa lahat ng mga commenters ko sa Tinshan YouTube channel. Thank you po! Also sa mga followers ko sa TikTok, FB page, and Instagram. Thank you so much! Especially sa mga malulupit kong star senders dyan for my coming birthday on May 10. God bless you po sa inyong lahat, and sa hindi po nakaka-follow, follow na po kayo. Bye!